sa kaaw. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Liza. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, Let the Love Begin. No. Tomorrow. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sa'yo ang kaagi karon? May kini sa kababay nga nagpuyo sa Moalboal, Cebu. Nga tumatatampo, nagdasingan nga Lisa. Pakigbuha ko nimo. Unsa? Nagkamabdos ko isa. Usapa. Tuwa na sa kumpanya na. Unsa? Ha? Mupauli ka sa inyong probinsya? Oy, day. Mag-unsam sa ko din hinga, wala sa kumo eskwela. Ano guna sa dayo mo Nga naman, di na siya kaganahan mo eskwela? Ay, dili na day, oy. Gusto na siguro nakahuman kog second year college. Dili na ako pagastuhon ako mga ginikanan niya. Magpabadlong ragyapon ko din sa syudad. Day. Maayag kay nakahuda-huda kag uli din Sakto kay nag-ibog desisyon. Postlan man nga dili may makapugos gid nimo og paeskwela. Aw adhi na lang ka din para daay makatabang sa atong mga negosyo din Gusto ko mo focus atong sari-sari store. Onya, ikaw mo ay bantay din sa atong lodging house. Sige ma. Ako'y bahala. Mingaw man Wakay mga nagpukrong buwan na dana. Miss. Relax room mo niya. Good for 1 month. For 1 month, sir? Nakandungo mo ka. Mustahan na pa mong kagbalik. Sorry. Room 13, sir. Niarang yawi. Koanday, sir. Bawal ta sigarilyo sa room, sir, ha? Naratay smoking area din sa gawas kong ganahan. Mura ba huwag manigarilyo sa imong tanaw? Niingon lang ko. Sige, pwede na kamata sa imong room, sir. In case you need anything, just dial 0. Okay. Stricto. Maayo ka ni kikwapo. So, ang ayan ra. Ha? Gwapo? Gwapo lagi, pero murag maldito man tawhan na, Stricto kaayo man. Makalagkot. Aw, magpasansya gid ka. Customer man ang inyo. Customers are always right ba yet, diba? Depende na sitwasyon, Ligid ko buo yun, ana. Basta na ipabombo ang aw katilaw, yun. Ulo no? Na may remote din. Ay! Day. Bye na. Chika lang yata. Bye. Miss. Remote. Niya, sir. Todd, miss. Asa ta pwedeng makapalit og imnon nun din Naridagang tindahan sa gawa, sir. Mo ba? Salamat. Shit. Nakadungog ito siya. Imposible kayo gawa. Oh, unsa man ron? Nain ang hagis sa gawas. Akong tanaan. Sir? Sir, naunsa ka? Ay! Sir, gusto na sa ba? Aray! Miss! Nausa ka?
Shit. Miss, sorry. Sorry. Ganun nga niyam saga. Pwede ba ipahimutang una ko nimo? Igrabe sa daan, ani, ha? Sige. Ay, sure ka nga di ka magpadag ospital? Gamay ra ning tunog ka. Layo ra ni tinai. Kung wa pa lang ka... Ikaw, no? Nilaan kita nga ikabatasan sa inyo ba? Imbis ang kuno ni mo imong sa, murag ako pang sa ani adto ko muna tunog ko. Pahinungduman lang ti ka, sir, ha? Dili in taon ni imong lugar din, eh. O gato mga damages ni mo ganina, kinahanglan to ni mong bayran. Nagkabala ka. I'm willing to pay. Husta pa? Sa may problema ni mo? Ano nang hagis man ka? Binawangan ko sa babae nga paduna unta na akong pakaslan. Unsa? Kung nahibaw kag unsay masakit. Mapdos pa gyud siya. Mao ba? Parehas, tita. Gibuwagan ko sa akong ex kay dili na daw ko niya love. O ang mas shocking pod kay nakapamabdos pod siya. Pero ang nakalahi lang nato, dili mi engage. So, masakit ang imo kay kaslunon man di mo. Ako day si Clark. Ikaw? Liza, Pasensya na day sa akong ipakita ang batasan mo ha. Pag una na akong abot din eh. Walang gid ko sumuro to. salamat pod kini-share ka na ko si mo gidada karon. At least kay bawon ako kun unsa gigikanan si mong kasuko. Okay na ba ang makig-friends nimo? Ngano kung dili? Abi nimo na maayo ay. Mientras naa ka dinhi, ngano dili naman lang nimo lingawan imong kaugalingon. At least ma-divert ang imong huna-huna, daba? Okay na. Basta kuyogi ko. Ha? Sige pa. Basta additional pay, ha? Ako may tourist guide nimo dinhi sa mong lugar. Sige, sure. Mag-unsa man daw ba? Mag-scuba diving ta. Lingaw? Ikaw ba yun eh? Pagod, magkasuway yun eh. Diba? Lingaw gid mag-scuba diving dinhi. Ayun sa man. Ang hawas na tayo, makalunch ta. Sige. Yun mo na eh. Na. Basin big mag-una pa kag kahubog na. Gamay lang ko na itong imnon. Chill lang ba? Okay. Tod. Thank you kayo ha sa pag-uban na oron. Uy, kaso, uy. Abi mo. Bugo kay mong ex nga binawangan ka niya. Guwapa ka, unya. Kung personality-wise lang pod, okay kay ka. Easy to get pod. Libog. Thank you. O gabi ni mo, bogo sa kay mong ex, kay gilisan ka niya. Naano man ni mo ang tanan? Gwapo ka. Nakaisan sa humor. Bisag medyo striktohon ka, pero madara maghilot. Ha? Ikaw yun. Ngano gitutukan mo ko ni mong samaan? Clark. Kwarto na. Clark. Liz, mubalik niyo ko sa syudad. Sige, amping. Og bayon sa nahitabo. Ay, kabala ka. Okay ra ko. Liz. Ganun mo na mo itong hais binuwan kong sakit. Dili mahimo. Unsaon na lang kumapos ko.
Mapalit ko piti. Ginoo ko. Positive. Mabdos ko. Unsa man itay da suds ibugunahuna nga yado ra man kay kagihatag sa imong pagkababay. Ma, Unya unsaon naman na ron, ha? Unsaon man pagkahibaw atong mabdos ka nga wa man kay kontak ato. okay ra ni uy. Kaya rin akong buhion nga ako ra. Ay, mabuatok di ba? Ambot lang kung nganong na Pila naman din ikapuan akong tiyan. Klaro na gid siya. Liz? Clark? Oh, ako. Nabay bakante? Pwede kong mubuk? Ah. Oh, wait. Mabus ka? Ako ba'y amahan na? Kinsa pa man di ay. Karami nakilabot na ako. Ganun kapasultin ako. Pwede man unta kang chat na ko. Kay friends na mo to sa Facebook, di ba? Chat ko ni mo, di sa kang reply. Dili lang ko gusto nga magbasi among desisyon. Tungod kinamabdos ko. Liz, di balay ko. Tungod kay gimingo ko ni mo. Unsa? Kung sugot ka, karon dayon. Mamahay ko sa inyo. Ha? Ganahan ko ni mo. Ug sukad anong adlaw nga nibiya ko din sa inyong lodging house. Way adlaw nga wa ko makunauna ni mo. Clark? Barugan ka. O gusto kong formal nga makigatubang nila mama ni mo. Clark? Nangatubang kit si Clark sa akong mga ginikanan. Ug wa gyud problema si mama ni Clark. Gani, ganahan kaayo siya ni Clark para nako. Kay murad akong natarong ug mas naa na tay direksyon ang akong kinabuhi karon. Karon, 8 years naming miniyo ug may duha na sad ka anak. Dinhin na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Mao ka mga higalang kaagin ni Lisa nga taga Moalboal, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo. Awit nga nagulahan, Let the Love Begin. Ang mga kaagi gibota no duwa sa radyo ni Jelly Haka, gubos sa direksyon ni Priscilla Recadas. Kamusab mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papadaw. Sa inyong nakalain-laing kaagit sa kinabuhi nga naglibot sa usakawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpangin.